Ayusa paglabias mga klase-klaseng utanon nga tukbonon. Ihatag sa taning pabor sa tong mga batang singgaw. Sila na pod atong patukbon. May na lang pod makita na tong hinabhabay sa tong bata nga mga singgaw. Kung unsa po sila ka kondisyon mo tukob para pod maburot ilhang pabawnan sa kabusog. Porteng pagkaayusa lipay kay atong mga batang singgaw. Di pod matabas-tabas ning ubang bata nga mga singgaw makadag panukob. Porte pod mga kondisyon na mura og kita. Di pod kubintahaan day musukol pod hinabhabay. Di matabas-tabas kusuga pod makadag panukob. Grabe lipaya sa tong ubang bata nga mga singgaw nakatukob ko na sila. Aw syempre lipay pod kayo ta makita na to atong mga batang singgaw kusugay mo habhab og mga utan. Aw porteng pagkaayusa dili lang pod ay kita rekusog mo habhab. Dili pod kubintahaan atong mga batang singgaw. Grabe pod mga kondisyon na. Aw nay daghang pasundayag lahos. Di na punta, sugdan na nato. Mangumpraw sa tag mga klase-klaseng utanon. Sakto po kayo kay tabo, daghang kag display nga mga utanon. Porte pang pagkalabasas mga utanon. Maglibog yung ka ug asa imo puniton. Dira magsuod sa tanaan aning taong. Porte pang pagkalabasas taong gikan bagyo sa punuan. Basta tabo lang di jud ka mag problema sa mga utanon. Porte magkadaghan og display. Gitabangan na nas usa ka singgaw na sa pagsuod para madali ang proseso sa pagsuod. Pagkahuman na to og suod og taong, ari na putas kalbasa. Di pod matabas-tabas porteng pagkaayusa. Grabe mga labuha. Magkuha tag do kabuk ani. Ari na putas sa sikwa. Apilan po nato aning sikwa. Di apoy batong magkuha po tani. Pagkahuman ari na putas okra. Magsuod po tani. Magkuha po ta patatas. Magpunit po ta diha. Dayon ari na putas carrots. Magsuod ta sa sudlanan. Di apoy sayote magkuha po ta. Pagkahuman ato na nagpatingob nagsuod sa dako nga plastik. Alhos ari na putas isdaan. Mananaw ta diri isda nga may ipari sa tong utan. Di ara kinakakita man taning pasayan. Magpakilo ta na. Puno-puno sa tukbono sa mga batang singkawong na to ba. Di apod kinakakita man taning kito nga isda. Wala na kang pasundayag magpakilo po ta. Pagkahuman magpalit po taning bangos. Ato ni pikhan sa pagdaing. Matik pagkahuman atong pamalit og mga isda. Ari na putas bugasan. Magpalit na lang po ta diri bugas daan. Ari na putas dessert para sa atong mga batang singkawong. Matik magpakilo po taning saging para na i-dessert ang mga batang singkawong ba. Pagkahuman mananaw po tag mangga. Porting pagkaayo sa gus dinukbanay na is mga batang singkawong. Matik paghuman atong pangumpra. Gipangplastaran nas mga singkawong di atong mga lotoon. Gihalingan na nas usa ka singkawong na largo. Magtak-ang usa tadaan og lungagan. Mintas naghiwa ta sa atong mga utanon na isabin lang taning lungagan para sakto sa kayo ikaluto umana taghiwa. Gitabangan na nas tulo ka singkawong naghiwa atong kalbasa para madali ang proseso sa paghiwa. Gisabuan na po nas usa ka singkawong di atong taong. Ato na siyang lapuan kay pikhan ta na sa pagturta. Nya kanang sobra ay isagol ta nas pinakbit. Wa na kang pasuntaya gitak-an na natong taong nga lapuanan. Okay daog. Ato ra man siyang pikhan sa pagpirito. Daingon ba pagkahuman og limpyo ato rin ang pikas-pikason. Ikahuman mariniton. Buyokan og patis. So sporting pagkaayosa mononot na iyang lasa sa kaunuran. Di ara atong kalbasa nga naanam naghiwa. Pikhan ta na sa pagpinakbit. Matik sugdan na ta ni pagpirito atong bangos. Ipanglunod na des kaha largo. Kra goods. Di ara daog. Ready na tanan atong pakpitonon. Humanag panghiwa-hiwa sa mga singkaw. Loto na po natong bangos nga dinaing. Isunod na po ta ni pirito atong isda nga kitong. Gimanihon na po nas usa ka singkaw na atong puso sa saging. Pikhan po ta nis pagbula-bula. Wanay na kang pasuntaya gitakang na nas usa ka singkaw na atong kawa nga porting pagkadakua. Kalauban pag magkalisod. Sugdan na natos pagluto sa atong pinakbit. Ato sang butangan og idibol gamay una. Isunod na atong materialis og isal. Kana goods. Matik iyabo na dito na atong kalbasa nga porting pagkadaghana. Usa ka niguhan nga kalbasa. Kana daog. O kayo-kayon day ikahuman para magisal. Sabon dag tubig gamay. Goods kayo gamay ratong isabaw ana. Pagkahuman ato na po na isunod og lunod atong taong. Di po matabas-tabas atong taong nga hiniwa. Porting pagkaayosa. Grabe daghana. Ato na pikhan sa pagukay para masagol. Butangan din nato ning para marinit sa barbecue. Porting pagkaayosa. Buyokan pud gamay patis. Lunodan din nato ni sikwa nga giwa-hiwa. Pikhan na sa pagukay para masagol. Kana goods. Matik sunod na pud ta niglunod atong batong. Awan na goods na kayo atong pinakbit. Porting pagkaayosa. Gimanihon na pud nas usa ka singgaw atong tortahonon. Gitakangan na pud nas usa ka singgaw dia. Ato sa nibutangan og itlog atong tawo nga tortahonon. Mikos-mikos dayo gamay. Daog na para tortahonon. Magpaabot na lang tag moinit atong mantika. Samtang nagpaabot ta moinit atong mantika, ilunod sa taning ukra sa atong pinakbit. Daog gamay lang og kuwang atong pinakbit. Luto na hapit. Diara kami init naman atong mantika. Pikhan na tres paglunod atong tortahonon. Di pud na matabas-tabas atong torta nga taong. Porte pud pagkaayosa. Diara atong pinakbit na luto na. Di pud mayano-yano porting pagkalamiya sa atong pinakbit. Borot yung mga pabawnan sa mga batang singgaw ani. Alhos giripak na nas usa ka singgawong dadaan. Gipangsodo na sa atong sudlanan. Diara atong pasayan ato na siyang butangan itlog ug harina. Diara pud atong puso sa saging nga gitagod-tagod. Ato na siyang pikhan sa pagbula-bula. Ato sa nigisalon natong ubang utanon para sa atong lumpia. Kana mahimo na atong lumpia. Gitagod-tagoran na po nas mga singgawong dag mga materialis para sa atong puso sa saging nga bula-bulahon. Kay naluto naman atong tawo nga gitorta. Giripak na po nas usa ka singgawong dadaan. Gisodo na daan sa sudlanan. Diara atong pasayan ato na nang ilunod sa kaha. Gamanihon na po nas usa ka singgawong dag butang og materialis atong bula-bulahonon nga puso. Daog diara humanag gisal atong utanon para sa atong lumpia. Gisodo nas mga singgawong na largo sa sudlanan. Anay daghang pasundaya gitabangan na nas mga singgawong daglikit atong lumpia onon. Porte pud pagkaayo sa lumpia ani. Mga utanon ang suod ba. Ade pud matabas-tabas porting pagkalami atokbon. Matik kay ubay-ubay naman ang nalikit. Naman namo na sa tanigluto. Ipanglunod na des kaha largo. Kana goods naman namo tanigluto. Mao sa ni pinakaayo si mong lumpia ang utanon. Ade pud kabintahaan ayos sa kayo. Dira tong puso sa saging ato na nipikhan sa pagbula-bula. Kanina na last luto uno na to. Daog ilunod na des
kahalargo. Alhos ato na ni ipangplastar atong tukbunonon diri sa lamisa. Di ra atong mga finished product. Grabe, porting pagkaayosa. Parisan dayon aning dessert niya pakwan. Asos porting pagkalamia. Adi ara di atay pinakbit. Klase-klase lang ang mga tukbunon. Di aputay daay nga bangos, torta nga taong, nasa tay pasayan, ug kaning lumpia nga utanon ang sod. Napoy puso sa saging nga gibula-bula. Awan ay daghang pasuntayag, naglain na ng mga batang singkawong nato diha. Aw sa tamanukob ang magpundok usa ta. Aw pikhan usa natos picture para naatay remembrance sa atong mga batang singkawong ba. Aw sa nato sugdan natong tinukbanay. Magpasalamat usa tas naghatag kaning nga grasya. Main tanaw sa kam. Tanaw. Hulmut amin. Line. Daimeroy. Smile. Selamat dito sa kanto. Dito. Dito na ni. Kaniyo? Hindi malapit niya. Hindi na pali asap. Ako mo nito sa kanto. Sumiran din. Sunod. Nagkaroon mo? Ha? Ayan. Ilan na. Hindi ko bi. Balik kayo mga kawangan na. Balik. Kayo mahihiyang magtanong. Abab. Okay, down. Abab nga sinjong. Abab. No, sinjong. Abab. No, sinjong. Bubub. Pas sinjong. Bubub sinjong. Bubub sinjong. Abab. Oh, abab nga sinjong. Tanas kam. Mana? Ay. Tanas sinjong. Abab sinjong. Habab. Sinjong. Videoy ko. Abab sinjong. Istim. Memory, habab. Oh, hi. Habab sinjong, habab. Grabe sinjong. Habab sinjong. Habab. Aboy. Habab. Abang. Sinjong. Abab sinjong. Sige, Kang. Sige. Salamat, Mang Amji. Ikaw din. Salamat. Kamu. Salamat, Mang Amji. Kamu ini. Salamat ng Anji. Salamat, Mang Amji. Anji. Balik. Salamat, Mang Amji. Salamat ng Anji. Nauna mga sigaw. Ina, daw mag-ingon. Salamat, Mang Amji. Salamat ng Anji. Paham. Nauna mga sigaw. Nauna mga sigaw. Habu mga singgaw. One time ka week na ba? Kaba mo. Oh, grabe.
Tato ba si Kuan dito? Jisaw si Kuan? Pagkahuman na tong serve sa mga bata na tong asinggaong di akita na si Motokob. Di namin yung madaan kang gusla mo timo usata. Og salamat dahil sa naghatag ani nga grasya. Ma'am Angie Sala Olson Bergmark para sa tong mga batang singgaong. Portigod pagkaayos ang tinukbalay sa tong mga batang singgaong. Awan na kang pastutayang mag shoutout sa ta sa tong mga singgaong. Shoutout kang Rolin Dib Garciano Milan, kang Zian Bongko, kang Lane MMG, kang Paul Arnel Sanobre, kang Mayoni Culiao Arnado, kang Geraldine Book Abalye, kang Enay, kang Nora Vitor Ambion, kang Maymay Arnejo Estalante, kang Junita Homeboy Biker, kang Junaida Alhok Calve Sumalinog, kang Lovely Ferrer Isrami, kang Nini Pasaylo, ug kang Charina Solano Panganuron. Shoutout na ninyo mga singkaw. Comment mo mga singkaw sa atong latest upload. Adto tam ko ang first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang ta ko mga singkaw i-share ko like ng video para mas daghang tang matukob.